karon mga idol, kining akong alakansi, ako ning gulgulon. Tan-aw na ko ni og daghan na pa nagsulod in town. Kay naa ko'y paliton mga idol. Oy, man ni Chris TV, nakatigong pa day ka nga sige man kagtagay. Kung sa may gisulod nimo anang imong alkansya, sige man kagpalit og tiki-tiki. Mindset ra na engko pisot. Kung ganahan ka makatigom gyud. Kung ganahan ka mo inom, ayaw nang mahalon. Na may kulapo nga bratuhon ra. Magbirbir gid ka nga maorang hubuga. Aw hinuon sad man ni Chris TV. Maunay teknik diha engko pisot. Giatngan gid sa akong bugoy mga idol. Kay na excited pug apel siya in town. Manoy Chris TV, klaro kayo manuik na imong bata diya. Gibantayan akong kamot niya lulubutyok. Basin unyag malipat ko, unya mahurot. Ang akong bugoy mga idol, nalingaw ko siyang reaksyon. 1,000. No, 2,000. 1,050. 1,050. 1,150. 2,000. Wow. Oh. Napay 500. Oh, 1,000 eh. Ang 1M na na. Wow, ang dami. Bang, ang dami. Bang. Dagana ah. Ang ating 100. 200. Thousand. No! Abot na 1 pa. Ada ganda pa eh. Pangatag po. Pangatag po. Ah, 2,000. Guys, dagang kay 1,000. Maragawan im. 1,000. Wala. Oh. Wala pa. Wala na, urot na. Ako ning buhatan og tako balik mga idol. Kay magtigom kog balik sa sunod project akong paliton. Oy, man ni Chris TV, unsa may sunod nimo nga project? Buhatan na kog ribulto si Migo Kulapo og si Bayramon. Nga, oy.